Sa mga rally kagahapon, dunay duha ka klase sa akong pagsigig paniid diha sa social media. Dunay nagrally aron tabunan ang kamatuoran. Duna say nagrally aron i-expose ang kamatuoran. Ug unsa man nga kamatuoran? Ang korupsyon dinhi sa atong nasod. Kay rally man to against corruption. So ang nagrally batok sa corruption, nakafocus sa present administration's defects. Ang mga nanghitabo karon at present. Pero ang nanagrally batok sa pag or bahin sa pagtabon sa kamatuoran, nagsigig hisgot sa previous administration, kana bang didto sa 2016 hantod 2022. Pero ang nagrally na i-expose ang corruption, gisugda nilag focus ang flood control karon nga nanghitabo. Lingi ay mong tupad ing naasa man ka pabor, nahay may imong paboran ana. Mao na, mga igsuon, bisan sa atong kinabuhi, dunay panahon nga maningkamot ta pagtabon sa kamatuoran. Labi na gyud og sakit para nato o kaha makauwaw. Ikauwaw ba? Kana lang na ang inyong kuluran, inyong buhok. Inyong gitabunan ang kamatuoran. Kana lang inyong kiskison ang kilay, inya badlisan dayon para murag baga tan-awon. Gitabunan ang kamatuoran. Kanang inyong make-up, make-upan, inyong naong, nagaluspad, aron mura kunuhay blooming, gitabunan ang kamatuoran. Anang luspad kay inyong abil, inyong butang-butangan anang naang lipstick, haron nindot sa tan-awon, niyang tinud-anay gidi ay. Wagi ayo. Gitabunan ang kamatuoran. Og labaw sa tanan ang kamatuoran nga pobre gid ay ka. Ang kamatuoran nga ikaw usa ka politician nga di gid ay kadaog. Kung ang mga tao lang gyud mo ipabutaron, di gyud ka kadaog. Gitikasan lang gyud nimo panahos eleksyon. Nanikas lang gyud ka. Mao na karon mahibong ta ang wa makadaog pag eleksyon, mao'y nilingkod. Ang nakadaog mao'y na disqualified. Mao na karon ang nahitabo sa atong katilingban. Ang giingon sa election code nga di manghatag og kwarta ang mga politicians niadtong midterm elections, harap-harapan sa atong atubangan, purting hinatagay kwarta, maglinya pang mga tao, matraffic pa gyud ang daan. May lang tatong sekreto-sekreto kana ingon silang kamang-kamang, wa oy, dili na to kamang, linya gyud. Alingi mong tupad ina nakaapil ka ato. Wala ay kog ilara. Sigig simba niya mulinya dito nang hatag og kwarta nga against sa election omnibus election code. Unya mura lang sa gwa sa Comelec. Mura lang gwa. Ana, kay ngano legal kuno to kay ayuda. Mao na ayuda. Naabi tay ni sikat karon sa kuan, ni sikat sa social media og nitan-aw mo kanang giril ba, nalingaw ko usa ka motorista nga niapil og rally. Di man to siya motorista, ralista. Gada og kanang motor na sa siya angkas. Giharangan sa mga pulis, nya giingnan din siya, asa mang imong permit? Asa imong permit? Ingon dayon siya, ha? Permit? Kaming mga nagrally, kanya-kanya mig permit. Pero ang pagpangawat, why permit? Siya, unsa man? Naay permit ang pagpangawat, gisagitan ginyag maayo ang katong police officer. Naay permit ang pagpangawat. Ako gikawatan ko karon, kamo gikawatan sa mo. Kay kada nato palit naay tax, ang atong tax mo gikawat, kitang tanan gikawatan. Inyo nang gipangitaag permit. Nya kaming nagtinarong kining among kita nga purti namong hago ani, unya gikuhaan na nig taxes, pangitaan nimong permit. Kuyaw, no? Kinsa may mo expose niini? Kung kita maoy maningkamot pag-expose, bisan ang ato ganing Supreme Court galibog na, hastang ato mga legislators galibog na, kana lang pag-interpret sa or, with, forthwith, immediately, galibog gyud sila ana. Ingon ana na gyud sila kamabaw kaayo nga maglibog na sila anang mga pulunga, nakasayon ra gyud ana sabton. Og nganong naglibog naman sila, nganong galalis naman sila ana nga mga ngilngig man na nga mga lawyers, purte man ang mga top notchers man na sila, maglibog na magunsa og interpret ang forthwith, ang immediately, or with. Oh, linya imong tupad ina kanang gisgutan ni Father, nakasabot ka na mga pulunga. Ah, otro sa deka. Adi arang-arang na lang ta kay di man ta lawyers. Di man ta lawyers. Pero sila mga lawyers, unya nabutang pagid anang tag-as kay posisyon nga way makasuod diha kung dili ka kunuhay proven nga purti na gid nimo kamaayong mo interpret, naglibog na sila. Ug unsay nakalibog nila? Ang pagtabon sa kamatuoran. Kay kung isulti ko ni nga maong gini ang tinuod, basin unyag mabutyag ang kamatuoran. Diha sila naglibog. Diha ro nagkagubot. Diha naglibog ang atong mga kunuhay, mga amahan sa atong nasod. Hilom kaayo ang atong presidente. Sukad pa atong 2022, di kay siya musulti. Nya kada niya sulti, naagi reaksyon nga bati. Ngano man, kay siya sad mismo tingali, nagsigig paningkamot pagtabon sa kamatuoran. Ningon si Kristo sa atong ebanghelyo karon, walay kay ang tanan nga gitaguan mabutyag ug ang tanan nga gililong madayag. Musugot kag sa dili, mulihok gina diha sa imong kasing-kasing, og kini karong naningkamot pagtabon sa kamatuoran, madako magranggo o magamay, kitang tanan nga mga bakakon. Unsa may mahitabo? Maglisod na gyud og kab-ot og kalinaw. Wa nay tinuod nga kalinaw, wa say tinuod nga kalipay. Sige, lingya imong tupad. Ingna malinawon ra ka sukad adtong niaging semana. Ingna malinawon ka. Ay, so, daghan kay ron. Unsa may mga timaan sa mga taong way kalinaw? Ratulon, dali maratol. Ana, dali masuko, ana, maglisod og katog, ana, sige limbag-limbag. Mao na sila. Unya mga madudahon, dali kay magduda, dali kay magduda. Pero kani mga taong naay kalinaw ang tinud-anay, right? So inigwali palas pare, tuog na. Tuog na na sila. Malinaon man, malinaon mga. Inighigda ana, ay way 3 minutos hagok na na ana. Nya mag maaday mga bagyo, mga linog, mga sunog. Oy, relax ra kay nas tanan, di gina maratol. Ang bana ana dili mouli kay tuas kabit na moingon ra gina, mouli ra man ang panungay. Ana, ala tuog ra na, di na gina magyaw-yaw. Malinawon man kasing-kasing. Mo na nga ningos Kristo, kung magdagkot mog suga, itongtong gyud. Unsay pasabot niya? Unsa may atong gidagkutan? Ang suga sa kamatuoran, hustisya og kabalaan. Musugod na gani tagpuyo sa kamatuoran, itongtong. Naasay talk ni atong umaabot nga Archbishop Abit Oy. Ako lang ni isang kutloon na iyang gisulti sa ilasang rally didto. Siya pa may obispo ako nakitaan nga ning tambong og rally, pero tininood nga rally. Niingon siya nga kana na ang nindot man ang atong pangulo sa nasod kay nasuko, mura man siya nasuko aning korupsyon. Niingon siya, mahiya naman kayo. Niana man siya. Ingos Bishop Abit, pero kung niya pa siya sa akong atubangan karon, ako og siyang ingnon, Mr. President, dili pa na igo nga masuko ra ka or moingon ra kang mahiya naman kayo. Lig-una ang sistema sa anti-corruption. Bungkaga i-implement ang balaod sa anti-corruption. Ana. Muna kusog kita mo tulisok sa ato isig katao. Ikaw, animal ka. Ikaw, unsa man sad ka? Kusog kaayong mamato gahapon, gubot na ay mga nagrally nga gubot, gipamatiran ang mga pulis, gibato ang mga pulis, ana nangasamad ng uban. Sigig ingon nga mabuhay ang Pilipinas. Nya magsyagit kag mabuhay ang Pilipinas, nya purti nimong sukoa. Makahatag ba nagkaayuhan ang imong kasuko? Kanang imong pagdagmal anang mga tao, imong batuon anang botilya, kanang bato, makahatag nagkaayuhan sa atong nasod? Sukad pa 1970s, nagsugod na na kanang gitawag natog mga rally-rally nga magkagubot yun, mga samad, mga matay pang uban. Wa gid nay ikahatag nga kaayuhan sa atong nasod sa tinud-anay lang. Violence cannot produce true unity, peace, and development. Di gina kahimo. Unsa may makahimo? Ang ato ra gyung pagsunod sa Ginoo. Ug unsa may pagaagis Ginoo? Higugmaa imong kaaway, biyai ang sala, antusa ang mga kasakit. Ganahan mo ana? Oy. Higugmaa imong kaaway. Unsa tong sunod? Biyai ang sala, antusa ang mga kasakit. Sa dihang na, nag nahimo nagyong sikat kaayo ang mga Israelita, nahimo silang proud people. Og di na sila mutuos Ginoo. Nagsige na sila simbag mga Diyos-Diyos. Hangtod gialaw sa Ginoo nga mapildi sila sa gubat. Hangtod nga nabihag na sila ngadto sa lain-laing mga nasod. Wa na sila'y templo. Ug unsa may mensahe sa mga propeta nga tinud-anay ngadto nila? Niingon, nag-ingon ang Ginoo, pagpaulipon lang mo sa mga nasod. Alagari sila. Padayon mo sa pagpaubos. Kay ang Ginoo ray mo trabaho para ninyo. Ug tinuod yun, sa ato karong first reading, gihisgutan ang bag-ong hari sa Persia, si Ciro or Cyrus, nga dili Israelita, nga dili, kaaway nila, kaaway nga hari, kaaway nga nasod, mo'y nagbihag nila. Unsa may gisulti? Akong papulion ang mga Israelita ngadto sa Jerusalem og magtukod sila templo, baliko nila pagtukod ang ilang templo. Og kamong tanan nga naay mga ulipon diha nga Israelita nga mo gustong mouli ngadto og motabang pagtukod sa templo, nya way ikapliti, way magamit, tagain ninyo. Ang hari mo'y nag-order ana. Adi mo to. Gisuwat man na pa di mo to ta. Nakaron unsaon nato ni pagsulbad ang atong nasod, pinaagig away, pinaagig tulisukay, siging kuan, siging kinontrahay, mag-anam na gid hinuog kalusno ning atong nasod kay gisulti na sana ni Kristo ang pamilya nga mag-unay away malusno, ang gingharian nga mag-unay away malusno, ang nasod nga mag-unay away malusno. Na, lingay mong tupad ina. May pagmamalitag slat. Ingna ba? Ingna, may pagmamalitag slat kaysa mag-unay tag-away. Di ba? May pa, oy. Mag-unay tag-away anang kwarta. Oy, gibuang rota anang kwartaha. May pag inyo nang ipalit og slat or inyo nang i-donate dinhi. Pila na atong halin na atong slat. Ah, arang-arang gahapon naka kwarta-kwarta kita gamay. Ang atong halin karon sa atong grace niabot na og 58,475, naapay 641,525 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nga naa ni 70 slot challenge nga tag 7,192 na sad ang atong halin or challenge. Nga sa atong PPSC, atong mga projects dinhi, ang atong halin niabot nag 21,671, naa pay 78,328 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Naa ni 162 slot challenge nga tag 16,246 na ang atong nadawat. So atong pakpakan ang atong mga namalit og slots. Ang ato sang special pledges, kadtong mga kneelers dinhi, upat man to ka kneelers, no, tag 42,000. As of this morning, kay nakadawat man kog usa ka text, tulo na ang ni pledge. Ah, tulo na. Usa na lang ka kneeler nga wa pay ni pledge. Pasabot, pledge within 2 months or 3 months una nila impason og bayad. Ana. So kana ganing moabot na gani ni ang pledges og upat, mag-order na ta. Unahon nato ang kneelers kay murag hapit naman ni mahurot. Lingya imong tupad, ingna tiwaso nato. Ingna ba? Ingna tiwaso nato. At kitay promise sa usa ka kneeler 42,000. Oh, ana ha? Kamong mga grupo dinhi, mga organizations, mga ministries, pwede ra gyud mo moangkon og usa, or kamong mga chapels. 88 guni ka kapilya ato dinhi. Ah, magpakauwaw sad mo kamo mga karaang kapilya nga daghan kay mga membro, pakauwaw mo, di mo moangkon og usa. Bisag usa lang ka kneeler or usa ka pew, samot na atong mga barangay. Oh, 16 guni ka barangay dinhi. Siya rog di gyud mo moangkon og mga lingkuranan, tag 55,000 ra man na. Ang atong mga lingkuranan, upat pa man to'y ni pledge as of yesterday, hangtod karon upat lang gyapon, wala pay laing ni pledge. Ana, no? So atong pakpakan ang ni pledge nato. Salamat kayo. Kana usa na kapaagi sa pagtungtong sa atong suga dihas tungtunganan. Kani bang atong mga maayong buhat, mga maayong mga panigingnan, ato ning isulti. Dili na to isulti angan dinhi, wa man gitay mga ngan nga gisulti, pero ang binuhatan, kay generic man ang binuhatan, pero angan specific man. Di kayo gustos Kristo ana mo na kita dinhi, bisag pila pa ka libo imong ihatag, ning kamot kita nga wa gi i-announce. Grupo pwede na to i-announce, pero specific persons ayaw lang, kay haron sad matabangan ta nga daghan ang kaning maong tao o maong donors, matabangan na makadawat yung ganti didto sa langit. Kay naingon mas Kristo, kung mapasalamatan na mo dinhi, basig dili na mo or dili na mo makadawat og reward gikan sa akong Amahan. Mo na kung unsay gibuhat sa imong tuong kamot, ayaw pahibaw-a ang imong wala nga kamot. Ang imong gibuhat nga maayo, himua sa tago, ayaw ibandilyo ngadto sa mga tao, ug ang inyong Amahan nga nagtan-aw niini mo reward kaninyo. Ato gina siyang matngunan. Muna salamat kay ninyo mga donors nga naanad na sad nga muhatag lang pero di magpahibalo. Ay hatag nato diri dako-dakong kantidad niya, moingon, "Father, ayaw lang gyud ipahibaw ha." Ana. Ma, nindot kayo. Nako, congratulations. Pwede na ka mamatay. Bitaw. Unsa to'y tubag nato sa Salmo? Ang Ginoo naghimog mga kahit mga katingalahang. Ato na lang kang dalian ato malimot eh, mga tiguang naman tapulos din eh. Ang Ginoo naghimog mga katingalahan alang kanato. Yes, kung magpadayon lang ta og sunod sa iyang gusto og sa iyang ipabuhat nato, bisag masakitan ta, muhimo gyud na siya katingalahan para nato. Ang nasod karon nga Pilipinhon nagatubang og dako kayong problema, kining grabing korupsyon. Og grabing destruction sa atong palibot, labi na gining flood control nga grabing pagkaguba. Atong puy-an kanunay ang pag-antos, ang pagpasayloay ug ang pagbiya sa sala, kay mao gid ni ang sekreto aron ang Ginoo makahimog mga katingalahan para nato. Dili lisod himuon sa Ginoo ang mga katingalahang kaayuhan, pero ang iyang requirement, sama sa mga Israelita, kinahanglang magpabilin mong mutuo nako, maglikay sa sala ug maghigugmaay kanunay, maginantusay kanunay. Sige, last na lang, lingi. Ingna, "Antuson tika kanunay." Ingna. Ingna, "Antuson tika kanunay." So kamong mga sige paglibak anang inyong silingan og siging kasuko ang mga libakira, hununga na. Magkontesta og kinsay kusog mo antos para sa atong isig katao. Kanang dili pa kaantos, sagdai lang na. Pero magpasalamat tas Ginoo kung kamao na tang moantos. Ako, magantos lang gyud kog sigig baligya aning slot. Sige ra gyud kog yaw-yaw, bahala nagjutay ang halin o mudaghan bang halin. Sige ra gyud kog yaw-yaw. Antuson ko ni hangtod ko mawa dinhi sa Compostela o kanus amang ko mawa dinhi. Ana, no? Nga bulahan sad mo nga moantos pod og palit og slot. Nga bisag maglakaw na lang mo, bisag wa na mo'y kaon, bisag din amo makapalit anang inyong para pakulor-kulor sa buhok ug uban pa, pero mo palit lang gid mo og slot, bulahan mo maghimo ang Ginoo og mga dagkong katingalahan diha sa inyong kinabuhi. Promise.